Mayong buntag kaninyong tanan mga idol. So for today's ride, 100 kilometers taron. So hinahinay lang gud. Tara. So na-jump off na ko mga idol. Itong oras alas 10. Alas 10 sa kabuntagon. Murag udto kay init na kayo. Sunog kita ni Ron. Municipality of Maramal. Going to Davao City ng dalan pa turn left. Don Carlos Bukidnon. Dangkagan. Wah, kapoy naman. Ano, kibawi mga idol, kung kakita mo kay kibawi na siya. Daraw. Bonita eh. Belo dati. So nihunong ko kadali mga idol kay gusto na ko na ipakita sa inyo ang dalan na diya ana mo si dalan niya pakurbada diri paingon no. Ayun. So nindot po siya pagkatirada bay. Ang ani oy. Si Bibi Sagmit detong kuyog ron kay gibili na ko si boss. Grabe nita. So mo na siya ang boundary sa Bukidnon ug Cotabato mga idol. So far 52 kilometers. 100 kilometers ang matong kuhaon ron. So, balik na ta. So kani siya nga tulay mga idol mo na siya. Ang boundary sa Bukidnon ug sa Cotabato. Grabe! Time check, laon na media. Matang. Dede, laon na media de, laon na de. Sorry. Inita eh. Dumulog mga idol. Wala na mga idol, mura nag-glitson. Kuya ay nag-jogging pa ganyan 10 km, nagbayad ko 100 km karon. Tagbaw ang gagiat. So time check alas 2:50. Na mga idol, uyat na ni nakabot. So see you next video mga idol. Amping tang tanan naron di malumpeng. Bye bye.